Unsaon ko man pag-atubang sa manghagit sa kinabuhi. Ang pag-atubang sa manghagit sa kinabuhi mamahimong lisod, apan adunay daghang mga paagi aron makaya kini. Usa sa pinakaimportante nga paagi mao ang pag-develop og resilience. Ang resilience nagpasabot sa atong kakayahan nga makabangon human sa mga pagsulay nga natong naeksperyensya sa kinabuhi. Magkinahanglan kini og panahon o practice. Ang pagsik og suporta gikan sa atong mga pinangga sa kinabuhi usa usab sa maayong strategy. Ang pakikiistorya sa mga higala o pamilya makatabang kanato nga mabati nga dili kita nag-inusara. Sa laing bahin, ang mindfulness makatabang sa pagpaubos sa stress, ang pag-focus sa kasamtangan nga makahatag kanato og kalinaw sa paghuna-una. Dili nato kalimtan nga ang pag-maintain sa usa ka himsog nga lifestyle, ang pagkaon og maayo, pag-ehersisyo og pagtulog og igo makatabang sa atong panglawas. Dili dautan ang pag-ako nga kita naglisod. Kung kinahanglan, ayaw kahadlok sa pagpangayo og tabang gikan sa uban. Sa katapusan atong tandaan o hinumduman nga ang Ginoo kanunay nagauban kanato. Siya usa sa tinubdan sa kusog ug paglaom bisan unsa pa ang atong giagian karon. Mauna nga ayaw kamo kawala og paglaom kay anaa gayod ang Dios nga nagahigugma ug naga-take good care sa inyuha. God bless ug amping kanunay. Bye bye.